Mayong adlaw sa tanan ng mga viewers. Doon ako'y mobo ang mensahe nga akong i-share kanini. Ang pag-alagad sa Ginoo dili optional. Dili gikinahanglan gyud sa atong atag kinabuhi. Ang lawas sa tao, kini nga lawas mobalik raw sa ita. Apan ang ako ug ang imong kalag mao gayud ang tinuod nga kinabuhi. Ug ang espiritu sa tao mobalik sa Dios na mo itag-iya ug mo naghatag diin. Busa kung ang imong espiritu mobiya na gikan kanimo, mabugto na ang imong ginhawa. Kung didto magsugod ang eternity. Ayaw hulata nga ulahin na ang tanan. Pilia ang pag-alagad sa Dios sa atong buhi nga Ginoo samtang ikaw buhi pa. Kung na-bless ka ni ining gamay mensahe soon para sa imo ha. Please like, share, and comment. God bless us all.